Napakaiba na? Walang paday, namatay na. Namatay na? Nandito mga manumbak, mamitlak. Mao? Mga napanigbas. Mong bana? Nay, pwede mo na? Butang sa mong kahoy? Dabi bugat. Dagang tuday, dong, halita ka batik. Pwede mong na? Ulagi yung sabang. Unsa ni nga lugar dire? Ha? Unsa ni nga lugar? Kani di nabukan. Nambukan? Di nabukan. Di nabukan? Ah, malagi ka ni mong kahoy. Adpel. Sa? Sa adpel. Unsa man nimo? Bugao ni Sugdad. Kabugata na. Sige lang. Sa pangalan isang panog ma. Haman day mong bana, napakaiba na? Ha? Napakaiba na? Walang paday, namatay na. Namatay na? Nandito mga manumbak, mamitlak. Mao? Mga napanigbas. Mong bana? Wala. Payag. Payag ra imong balay. Pero sa ta mag-istorya sa taray. Ha? Okay ra mag-istorya ta. Ngulog yan nila. Oh, pero ta kay para plain ba kay highway oh, baligsan ta. Lahang, lahing. Bugata ni nay ba? Sus Ginoo. Sa dong, sa. Lah, Saan nila? dira. Asa mga dagikan? Dito Surigao. Surigao. Malayo ba? Layo-layo lagi. Nalabot man ka dire. Nagsuroy-suroy. Ah, panagi ka ng kahoy nay? Ha? Ah, panagi ka ng kahoy? Ito pa katalya dito, layo. Layo. O dito. Grabe kabugata na kadako ang nga kahoy oh. Kaya naman kay patay man patay. Ah, Gaan-gaan. sa ato pa nay dikto ra ka nagpuyo sa imong manghod. Ha? Dikto ra ka nagpuyo sa imong manghod. Oh, nang kimpa nga. Kay kuan po siya kanang pangkan bitaw na siya dong kay ang tatay babaero bayad sa pang. Mo. Babaero mang tatay policeman. Nya karon nay unsa Kuan may man siya agligid. Natumbahag ligid sa trap kayo. unsa may panginabuhi nimo karon nay? No, naman ko senior. Senyor la imong gisaligan pod. Senior naman ko niya. Mangahoy kaya ko mama ko. Mama ko, baligya nimo. Ligya, tagis. Tag Jess, mao na imong panginabuhi ron. Mo bitaw. Sige nay, nako ihatag sa imo. Okay. Oh, Uy, ayan na, doon ay wala kay dungag. taganag bugas. Di sa magaging ka ng bugata. Ikan sa taas. Yan. At kung itagaan mo kung bugas ang gagaw. Uy, patinahin mong asawa doon nga na kay bugas na ha. Naluluyon yung ang tao dong. Ha? Sige lang dong, ang Ginoo mag-auban ni mo permi. Permi Ya. sa nag-agrasya. Nya karon nay tagaan tapog kaog. Pangkas mga taong pobre ba? Ako pa man namatay ang bana atong 19 sa COVID. Nya nay tagaan ta ka og pang palit og sudano. Oh, Biduog ko dong, daghan ba na dong, di ko kabaw sana dong. sige lang. Ang balo sa ani nay magampo ra tas Ginoo pero maminti ha. O, bitaw. No. Yung ampo dong nga, perme ko sa tagang tabas ko sa Ginoo kay. Magusa namang masakit ko nga, huwag mo, mitang pagkaon. Awang bata, mamanutog na din, balik ko sa isya. Kung bata mamunot tay lubi. Oo. Nya karon wala na ka nagpuyo sa imong bata. Naman ang akong bata sa akong bayag. Ako'y nagbuhi, nanan ko ko'y ampun daga. Ah, 16, 11 ang grado. karon na yo ikaw rin nagpasana niyo Kaya kabugatan ni. na dong, kaya na na, kaya na. Kaya ra? Sige, salamat kasi imong kwando nga, grasya nga pinagkubado na Oo. una. Namuli, pagkasurikaw. Dili na. Muli na kog ampayon, taga ampayon naman ko butuan. Abutwan ka. Oo. Kanwari po kay bay sa butwan. Oo. Pero nagsuroy-suroy na ko dahil Ano na kay nangita. tata? Nangita ra kog tao nga angay pud tabangan. Oo. Oo. May anak na. Nakitaan ta man jud kanay nga gibitbit aning kahoy nga kadakuan na. Kuna kaluoy O pud lang ni. yung unong ka. Oh, kaluoy pud ni nanay oy. Maulagay po dito po ko sa gagawin hapit ko niyan ko tapos. Naman ko lagi ko atong sang adlaw. Tagaan po ko niya gunong ka kilo. Mora na imong Insi sila yung kadra bugas insi. Ana man na sing bata manakaw. No tay kanang grasya ba nga? moabot. Na grasya bang ihatag sa Ginoo. Oh, kana basta sige tag sampit sa Oo. Ginoo nay. Nadyo grasya nga ihatag sa Ginoo sa Oh, tuwa. lagi. Di ba? Ako dong tagsara ko musimba pero maampo man ko sa balay. Importante na mag-ampo lang ta O, perminti. minyo ta magwang na diyan maraunay.
Ikaw, Juning, huwag kang simba-simba. Tagsara ka mo simba, huwag na pare. Kuya, busy ko sa trabaho ya, kaya ako rabaya ya. Daan rabaya ko yang ako, padre di pamilya sa amo kaugalingon. Nakaroon pang kamatay sa umbana. Ako lang yan pong kayot. Sa may pangalan nimo? Juning, Juning adansa. Adansa. Kagampang ko karong kay. Juning Ninyo Dadansa naman ko, pero- Gampang. Magpay ng umbana. Sige lang na ya, maoro to na yan ay. Ampo perminti sa Ginoo ha. Asam ka, asam pilido daw? Dumas. Bumas? Oh, maoro to na yan. Merry Christmas na Ha? Merry Christmas. Oo. Oh. Salamat sa Perminti imong sa Ginoo ha. pinaskuhan ha. Oh. Sa kudong, di ko kabaws ni mo doon. Sige lang. Pobre, di ko kayo. Wapan ko rin sa mong sinyo kayo. Mandugay na kayo. Wala na problema ng pagbalos na malipay na ko Mao nga lagi. makatabang og tao pareha Di nimo. mo sa ligta og senyor. Ana yun tani. Salamat kayo nga kay naluoy ka na ko. Sige na, agto na ko na ha, di na ko magdugay ha. Oo. O sige na, bye-bye. Ay na magdugay doon kay magabian ka. Butwan pa man day mo. Kuan. Dool-dool rang tong butuan ay. Ha? Dool rang butuan. Doon ka diin ha? Sige na, agtos ako. Sige, salamat kayo mong pandong. Gracias. Sige na.